Mataghapon mao kini ang exercise namo ni dinhi sa Femisa Ayala Seniors Park, ikahinan sa lokal nga pangdamhanan sa Tagum City. Ang pagtagad sa maayong panglawas sila bina sa mga senior citizens ug retirees. Kapin gatos ka mga exercise equipment ang nag-alirong sa likod sa amoang City Hall. Nga libre gayud ang pag-exercise bata man o tiguang. Itawag kini og Seniors Park kay mataghapon dinhi nato makita ang mga idaran nga nagapalagsik sa ilang panlawas. Pinaagi sa pag-walking, jogging ug paggamit sa mga ekwipo nga pang-exercise. Sama niini nga pagpapaskog sa ato ang tiil, dughan ug kamot ug aduna say pangpabuhi sa atong kaugatan sa tiil. Ug kung gahi na ang imong mga tudlo, pwede ra gyud kaayo ni imong tuyok-tuyokon nga mura siya og reflexology sa kamot. Ug aduna say pampagamay ug hawak ug pampalig-on sa matiis nga mausay hinungdan nga gipamaulan ang ako ang bagta. Makatabang usab kining murag manubela. Lagay nyo nga sa ang mobility sa imong bukto. Nindot ani kay aduna po'y foot reflex. Ang paglakaw sa batuan aron mabuhi ang kaugatan. Alang sa mga batanon mapuslan gyud ang outdoor volleyball court nga paborito namo ni Bing nga pampasingot ug ang paborito sa mga Pinoy ang half-court basketball. Busa matag buntag ug hapon dagsa ang tao dinhi sa Tagum City Hall aron mag-ehersisyo.